Rambo! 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 Hunasan everyone. Hello! Ikaw, kuha na eh? Nakuha tagpong kawil. Char, murag ka kuha pong kawil. 2,000 years later. Paghapon ko nakitaan, kinahanglan ko mangugkob. Ate, magingani yung video ito, kinahanglan ko mangugkob. Hala na, tuyom. Do you know what tuyom is? Sea urchins. Klaro? Okay, gisomon ta sa atong ate. Kaya ako na siya pakita. Make sure it's worth it. Kung makakita mo kahit tagang piso. It's a kinason. Wow. See? Akong ate kay di kay baw mangitaan ni. Ako nakakitaan ni. Buko-buko rang nagpakita pero kay baw na siya ngay ani so. Pakaka na to di. Mao ni siya bong kawil bato ito is atbang unsay ngan ani sa inyo nya nabi di siya mo focus. Famous dingan he. Taran. Kagitaan ako gusto. Gamay lang siya, di siya pareho ka nakasabong kawil. Mao na siya gitawag nga aninikad. Diba mo unsang aninikad? O, i-search ninyo. Nay mo gawas sa Google search na ito eh. So, yun yung search. Huwag na mo gawas. Comment dayon. Kick. A kicking snail. It's a kicking sea snail. Abi na kung saang eh. Saang kay dako pa sa buong kawil. Kita na lang na kung picture mo. Ano siya sa for sure di may makikita sa angkaron. Gawin saan mo paghibaw nga tikod-tikod. Niukab man siya nya pag duol na ko kani piyong na siya. Niukab siya niya pagtuol mo ni piyong. Ako ray mo kuan nga tikod-tikod ba siya. Let us see. Di ba siya kayo maklaro eh? Ah, tikod-tikod siya ate me. Tikod-tikod. Di man nakuha. Kahit man, pilit. Nice kakita on ate me. Ngit-ngit manggod. Ama, naitikod-tikod ma. Tapad sa star, basin maunsang star atong ibalhin. Siya. Nagibalhin atong star. Nakuha na. Ablihan na ni mo ate me. Wow, murag kay ba mabliging hana. Hello. Lamin ni siya kilawon. Lamin na siya kilawon kanang naisuka o niya di lang apilo ng iyang itong black mo na itong. Asa di ba? Na. Lamin ni siya kilawon. Akong manghurog akong mama mahilig sa kilaw. Kaya ba mo say tawag na mo diri? Bantay bot-bot. Wala lang. Funny lang para nako. Stars everyone. Ingna ko tag nakakita niya si Horse Guy. Napay star. Oh. Napasa unahan. Napasa unahan. Mura. Another star. There's another star. Nice si Horse lagi. Maluktot man. Yung sa nakakkuha, line-line magurang type sa seahorse mo, nagitawag ni mag-iingon ni mga seahorse. Di lang na ito, mapadulaan siya da. Oh, kami sad. Napol may nakita niya. Ang taon nga, nagbagong buhay naman sila. Sinuwid nila ang kanilang buntot. Oh, nitago. Ay, tago. Manguha kag tipon-tipon ma. Mauban ko mak, ahong ipaila-ila nilang tipon-tipon. Mga na siya tipon-tipon guys. Ayan. O, kuha ka. Kaya kugos ah. Ang luha din yata. Taran. Lamig ni siya kanon. Butangag lubi, tinunuan. Tuno sa lubi. Oh, lamig na siya mga.
Kini man no, na ay mga onoging ani man no. Na ay mga onoging ani diri ay. Na ay mga dagko pa ani. It's, I don't know what it is, pero mukha mang siya. Mao ni among kinabuhi diri. No? Ug wala ing sudan, panginhas lang na daghan makuha sa dagat, makakaon na ka. Buhay isla. I don't know. Na ay mga lubi nga tagak, mangayo ra ka sa silingan. Tuwa na tayo lubi. Here. Ay, fake ba to? My great-grandfather. Siya ang nagpundok ani ng mga bato. Or maybe na siya katabang or siyara, I don't know. Pero ang istorya is siya ang nagpundok ani. Daghan kaayo, months, years. Pila ni katuig man ako man. Wa may kahibaw sa exact nga details pero naiingan namin nga nahibawan nga hamong lulo ang nagpundok ani nga mga bato. Pero we don't own this, of course. Himo siguro ni niya para mas duol diri sa dali ko ana og mga dagko nga pambot, I don't know. But I saw a star. Island life, nature. I'm close to them. I'm gonna put this here. Sometimes no, ma-imagine ako nga naay sirena diri tungod lang sa mga nakita nako sa movies, mga inganig ko pa. Guys, can you see what I see? It's beautiful, isn't it? Probuyag. Taga-asa na ako ang tubig. Look. Taga-diha Zoe. Oh, there's a fish. Can you see that? It's so beautiful. Wow. Mo ni kita og manok-manok. O di de? Manukan? Kibol. Kibol day tawag di ana day. Ay, paso-paso di day. Kaya mangina si mama, wala po ko kuha. We found something. It's not a thing, it's a dog. Doggy. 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 Di ba siya? Mudagan siya. Yeah. Si Rambo ni? Hi Rambo. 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 Di ganahan ako si Rambo, Timmy. Well, I'm just here to vlog. Pero ug ako mo seryoso, ate, may daghan kay kog kuha. Saman. Duha ka saang, napo ka bong kawel. 100 ka ani ni Kat. Di ba? Daghan ka, yun doy. Di, extinct naman ang liso. A few moments later. Hinga na maglimpyo. 2 hours later. Oh, init-init pa. Luto na tong kinason. Init. Init ah! Bong kawil. Narang bong kawil. Yan. Tinunuan nga kinason ay sabaw. Oh, palami. Mga